Igsoon, I would like to remind you nga kinahanglan nato basahon ang pulong sa Ginoo, which is ang Bible. Mao na ni ang itsura sa Bible nga gihatag sa ako. Then duha akong Bible, English version po di siya, pero ang translation niya kay NLT, New Living Translation. Basahon ako sa Cebuano, ana siya: ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabii, ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini ug magmauswagon ka, no? Ang pagtuon sa pulong sa Ginoo dapat tuna nato na siya matag adlaw o gabi, tapos ang sa ganiyang gingon niya diri sa last, i-apply nato ang atong mga basahon, dili lamang basa-basa ta tapos wala tayong matun-an. That is kanang dili tinuod niya kanang pag-study sa pulong sa Ginoo, no, nga gabasa lang ta, but no matter basahon natong pulong sa Ginoo, then i-apply nato.